Nasayod ba kamo nga karong nga panahon na abunda kayo ang lansones, no? Or kanang ilang tawag nato sa Bisaya nga bulahan or buwahan, no? So mao kana ang binisaya gayud sa lansones. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So karon nga kayo na maghisgot-hisgot na usab kita bahin sa lansones. Tungod kay kuan kay kana siya, season kana siya karong panahon na gayud diri sa amo sa Mindanao. Wala ko kay ibalo diha sa mga lugar ninyo nogon sa, pero kanang lansones kuan gi kay na abunda kay na dire na ay lain nga klase sa lansones, na ay mga kusmoron ug mingon tag kusmoron, tamis kayo kana siya nga variety nga murag taas bitaw og simod kana murag ga kusmod o nya daghan kay sulom mudugok mao ko nagitawag og kusmoron. Daghan kayo kana siya diri sa tuwa nya sa amua sa Mindanao. Tamis kana siya, tamis. Aduna po'y gitawag namo og lungkong, variety man tingali kana siya sa lansones. Apan sa akong gi-research, hoy mao'y English og certain variety pod, no? Mao kuno English ang lungkong. So whatever, basta ang lungkong is uniform kana sa gidakon, gagmay, no? Gagmay ng lungkong, murag inana lang kadako ang lungkong. Tamis gid siya kaayo to the max nga. Wala siya liso, no? Tamis nga, tungod sa katamis, ubhon ka sa katamis. So mao ka na ang lungkong pod, no? Unsa may atong makuha niya ng mukaon kitag lansones. So ang lansones is packed again with vitamins and minerals, labi na ang vitamin C, no? Vitamin C dayon do na po na siya igo-igo pud nga para potassium, no? And other minerals and vitamins nga makaayo usab sa ato ang lawas. So kalimitan na siya mga lansones, mugawas jud kana siya. Mag-start ka nag July, August, September, October, no? Mao kana siya ang season gayud niya. Magkuyog-kuyog na sila sa marang, sa mangustin, no? Mao kana silang mga kaubana nga mga prutas. So kana sila mga kuan gina sila kaayo, mga bagsik ug sila pa himalitan kaayo, no? Gani kanang lansones is kuan gina siya, murag pang adto na kumprahon dayon adto sa Cebu, adto sa Manila inana, no? Dayon mao kana siya ang kuan gid kay sa lansones. Apan nasayod ba kamo nga daghan kaayo sa mga katawhan karon nga usahay mingon og di nagyud ko mukaon og lansones. Kay ngano man tungod siyang kalami, tungod siyang katamis, although doon na po iban nga aslom, labi na og hagad bitaw ang pagkakuha, kanang gikuha dayon, so aslom din siya. Pero katong yung pinahinog sa punuan, tamis gina siya. Although dili na po na siya mahinog kay kawaton man po na. Oy, dayon na, no? So, mao kana siya ang lansones. Apan nasayod ba kamo nga daghan kaayo usab ni ana ang nanagdaot kay kung palabian ka ng lansones, ang uric acid po, perte gina siya, no? Matud pa, ang uric acid anak kusog. Muna nga, daghan kayo sa akong mga kaila nga nakapanaad, di na mukaon og lansones, karon tingaling tuiga. Pagkasunod na po na, mukaon na po na. Tungod kay, mihubag ang mga tuhod, mihubag ang mga tiil, tungod ni anang uric acid nila nga mitaas, tungod og kinaon sa buwahan or lansones. Labi nang gitawag na itong lungkong, no? So, mao kana ang mga advantages o disadvantages niya ng lansones. Pero maingon mo nga lami gina siya pod, no? Kana bang nabaya murag addictive bitaw na siya kaayo nga. Kuan jud kaayo. So kanang lungkong ako nang nahisgutan gyud specifically tungod kay ang akong gagaw daghan kayo lungkong na maligya siya. So iya pod mingi 100 deliveran niya diri sa balay, no? So nangaon mi na tintal pug ko kaon. And you know what? Kung palabian gid siya, maka-trigger siya sa acid reflux. Maka-trigger siya sa kabuhi, hyperacidity or whatever, no? Tungod kay tamis tuod siya pero acidic ang tamis, ang katamis niya. So as a result, ang akong sister-in-law gabi nagkaon niya ng lungkong, lipong gid siya, no? Nalipong siya kay kanang acid reflux kung malabian mo cause kana siya vertigo, no? Vertigo dayon makakutoy og tiyan. And then giubo pud siya tungod sa katamis.
Sa ang ako kong bahin kagahapon, nagduro po kaon ng lungkong, giubo ko garat akong tutunlan sa katamis niya as in. Kay tamis man gyud siya, no? So ang ako pong kauban diri sa balay check gadigwa man ko ay aslum kaayo gyud akong ginawa. Tungod pud anang lungkong. Although wala ko moingon nga dili siya maikanon, maayo kay na siya pero kanang moderate lang, dili bitay ngon og palabian kay anything nga manubra gyud kaayo makadaot gina siya, no? Makadaot gina siya. So sa ako nag-ingon kanang mga lansones kung palabian gina siya nya do na kay acid reflux mo trigger gid kana siya, no? So bantay-bantay kita ni ana pareho kana sa marang sa durian nga maka-trigger, no? Pero kung wala kita ni anang mga acid reflux, okay lang gina siya kaayo. Okay lang gyud kaayo, pero as usual dili inato palabian. Ang ilaga ning giingon nga ang lansones unom ra gyud na ka buok kada adlaw. Ha? Mahimo ka na. Unom ka fruit sa lansones kada adlaw. So sa kadlaw mo kaon na ka unom ka buok. Pagkaugma na pod another unom ka buok. Pagkaugma another unom ka buok. Matod pa pud sa kong igagaw. Unom ka buok or unom ka kilo. No, tungod sa kalami. Pero muna ilang gi kuan diha nga kanang lansones maayo gina siya labi na ng lungkong. Pero palabian gina siya nya edad-idara na ta. Pero ato mga batanon pa kay bisan pag tibok punuan, no? Kanon. Pero may edad-idara na ta menos gyud ana alang sa atong kaayuhan for health reason, no? So ako gabi inom din kog antacid kay aron dili ko kuan ni anak dili ko daot ni anang sayang katamis magyud kaayo siya kanang variety nga lungkong, no? Ako ra bang gi-research sa Google in English lungkong. Hala, English din ang lungkong. Pero more on variety kana siya, no? Variety kana siya sa lansones nato karon. So kung mukaon kita ni ana, di lang ta malimot pag ato lang imnan dayog antacid aron dili kita madutlan ni anang gitawag og acid reflux. Kaya ganin ang buntag nag-LBM ako tungod anak pod, no? Kay kuan sa kong tiyan. Dayon naglain ang akong tiyan so miinom ko og antacid. Mao kanay atong kuan karon akong i-share diha nga kanang mga lansones bisan unsang prutasa maayo gina siya. Apan dili maayo palabian tungod kay kun duna kay hyperacidity, acid reflux kabuhi mo andar gyud mapukaw gina siya. Mapukaw gina siya nya kapoy man kay nang mga balatian nga nakatulog na nya pukawon. Grabe kayo ang bugat, no? So mo nang naa siya, hinay-hinay lang. Unom ka pieces sa lansones kada adlaw. Another unom na pod pagkaugma. Agwan tahon lang ginato nga dili kita maibog. Tulo ka buok sa buntag, tulo ka buok sa hapon. Ana nang good, no? Dayon pagkaugma, another tulo. So mao kana nga to sharing karon may tungod sa lansones nga dili maayo kon daghanon pagkaon tungod sa mga disadvantage pud niya nga dunay kalambigitan sa to ang mga health issues. Although dunay siya health benefits pero naapod siya katumbas nga dili pod makaayo, no? So walay sala ang lansones kitang tawo nga mukaon niya og tuda-tuda mooy mga gahig ulo. Gahig ulo. O makasulti pa ng lansones ug mga prutas mingon kong ay naunsa pod gasugo ba di ay mininyo nga kaname. So ina no, self control lang aron dili kita managdaot. Have a good and godly day everyone o hangtod sa sunod.